Mga kapuso, ato ang susihon ang labing wahing sitwasyon diha sa pier area nunot sa pagkansilar sa pipila ka biyahe karong adlaw. Pinaagi sa live report ni Nico Serino. Nick, kumusta diha? Yaslan ning mga orasan himutang kita karon sa Pier 1 sa ilang passenger terminal. Kung yung mabantayan, dagsa gid gihapon kayo ang mga pasahero karong adlaw usa ka adlaw human sa adlaw sa Pasko. Ning mga orasan nag-abot-abot na kining mga pasahero nga nag-agpas sa ilang biyahe karong gabi una. Dunay mulargag alas 7, dunay mulargag alas 8, dunay po'y masayo pa gani 5:40 nini mga fast craft padung sa Pananglit sa Bohol ug uban nga mga lugar dinhi sa Kabisayan. Ato sang nabantayan kaganiha palan nga medyo taas-taas gyud ang linya sa pipila ka mga ticketing offices sa mga shipping companies, labi na katong mga pasahero nga nagpa-rebook o nagpa-reschedule sa ilang biyahe human makanselar ni atong weekend gubikan sa giisa nga gale warning sa Pag-asa maong wa makabiyahe ang pipila ka mga barko katong mas gamay og gross tonnage tungod sa kusog nga hangin og bawd. Apan dinhi nun sa Pier 1 lang itong mabantayan kadaghanan sa mga barko dinhi makapadayon naman sa ilang paglawig karong mga orasa. Doon na lang usa ka fast craft atong nasayran nga mikansilar gihapon sa ilang biyahe paingon sa Ormoc. Ato makita kining ilang information board sa mga biyahe karong gabi una. Kadaghanan niini labi na kining mga alas 7 nga biyahe padung sa Cagayan de Oro na Sipit, Ozamis ug ubang bahin sa Mindanao. Boarding na ning mga orasa sa ilang biyahe. Doon na sa mularga pag alas 8 ug alas 10 sa gabi ning padung sa Tagbilaran nga madayon man ang biyahe karong gabi una. Samtang ato sa hinabi usa sa mga pasahero nga atong naabtan dire sa terminal si Ma'am Ofelia. Ma'am, dali mayong umari ka ma'am, ato sa gamay lang. Para asa man ka ma'am? Sikihor, sir. Sikihor. Mag-unsa man ka sa Sikihor, mag-celebrate sa Pasko, bagong tuig o namoy tambungan? Kasal sa kong anak, sir. Okay. Kasal si bata. Kanusaman mo, kanusaman ang kasal? Sa karong 28. Kumusta ang pagbiyahe, ma'am? Unsa may tan-awon mo pag abot nimo diri sa Pantalan? Dagandaghan yung pasahero, pero okay raman siguro. Imong ticket, ma'am, nakapalit na mo, nakalukat na mong daan? O, nakalukat na mi pati pabalik. Pabalik, apil ang pabalik. Oo. Oo, labi na kating sakay, ma'am. Oo. Unsa oras sa inyong biyahe karong gabi sa Sikihor? Alas 8, sir. Alas 8. Padumageti pa mi, sir. Wa pa lagi mo manood diri sa terminal. Di pa abot pa na ko kung anak. Imo mga bata, padulong pa. Ma'am, daghang kay salamat sa pag-uban namo. Happy trip kaninyo. Merry Christmas ug Happy New Year. Lan ato lang madugang sa pagpaingon nato dinhi sa Passenger Terminal 1. Medyo bugat gyud ang dagan sa trapiko dinhi service road pasulod sa Pier 1. Tungod kini sa ubay-ubay nga mga sakyanan nga pasulod dinhi sa Pantalan ug mohatod sa mga pasahero nga lumargahay. Mong pahimangno sab nato sa mga dunay pay biyahe karong gabi una ug sumaabot pa kung mahimo mas maayong musayo na lang gyud pagpaingon dinhi sa Pantalan aron di sab sila mahasol. Mo kanang latest gikan dinhi sa Pier 1 lan. Ning kakulang klarohon kini mga fast craft especially padung sa Bohol gitugutan o nakabiyahe bagyapon sila ni kaya I suppose dunay gale warning and 250 gross tonnage nga masakayan sa dagat wa tuguti sa Coast Guard nga makanabigar. Yes lan, mao kini ang palisiya sa Coast Guard 250 gross tonnage paubos ang dili makalawiglan atong nasayran pananglit sa Ocean Jet. Nakabiyahe na ang ilang nakabiyahe man gyud atong weekend pa ilang barko paingon sa Tagbilaran. Ang naapektuhan lang kining paingon sa Hetafe ug Ormoc City. Ang ilang Ormoc City kansilado gihapon ang biyahe apan sa lain nga shipping company kini sa Supercat nakadayon sab karong adlaw hinuon ang ilang biyahe Cebu to Ormoc. So depende ra sab hinon kanilan sa matud pa sa atong hinabi kaganiha assessment sab nila sa kadagatan kung kaya ba o mupadayon ba sa paglawig ang ilang kapitan apan kung gross tonnage ang hisgutan mo pasar man ni sila sa gross tonnage kining sagad ini mga barkuha mao nga nakalarga apan dunay uban nga mo implement gyud gihapon og discretion sa kompanya o sa kapitan kung maayo bang mulawig sila depende sab sa ilang pagtan-aw sa dagan sa panahon lan. Okay, daghang salamat Nico Serino.